Yukbo, among dakong pagtahod sa Dios nga makagahom, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta, tag-iya sa tanang butang makita ug dili makita, ang amahang langit mo. Ug sa iyang bugtong anak nga si Jesucristo, ang nagpalansang sa krus, alang sa kapasailuan sa mga sala, ug sa Dios si Espiritu Santo, ang Espiritu sa kamaturan, nga mao si Monsignor Camilo Senior Senior, ang Alpha ug ang Omega, uban sa tanang mga balaan, sa mga kerubinis ug serapinis, ug mga manlunda, ug sa mga kalag. Ingon man usab sa mga katawhan sa tibuok kalibutan, ilabi na sa nagsubaybay sa among YouTube channel, Facebook page ug website, ang grasya ug panalangin sa Ginoo magaabot kanatong tanan. Sa miyaging pagpadayag, giisgutan didto ang amahang langitnon ug ang iyang persona. Karon, ato ang isgutan ang Dios nga anak. Sumala pa sa Isaias Kapitulo 7 versikulo 14. Nga nagaingon dinhi, busa ang Ginoo gayod maoy mohatag kaninyo ug usa ka timaan. Ania karon ang usa ka ulay manamkon ug manganak ug usa ka anak nga lalaki ug pagatawgon ang iyang ngalan Emmanuel. Giklaro diha nga usa ka bata ang mataw ug pagatawgon ang iyang ngalan nga Emmanuel. Ang kahulugan, ang Dios uban kanato. Ug sumala pa sa Juan Kapitulo 1 versikulo 1. Nga nagaingon dinhi, sa sinugdan mauna ang pulong, ug ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong. Giklaro diha nga ang pulong uban sa Dios, ug Dios ang pulong. Kinsa maning pulong? Sumala pa sa Juan Kapitulo 1 versikulo 14. Nga nagaingon dinhi, ug ang pulong nahimong tawo, ug ipon kanamo, mipuyo siya nga puno sa grasya, ug sa kamatuoran, ug among nakita ang iyang himaya. Ang himaya nga ingon sa pagadawaton sa bugtong anak, gikan sa amahan. Ang pulong nahimong tawo, kinsa man ni siya? Siya mao si Jesus, ang katumanan sa propesiya nga gianak sa usa ka birhen. Sumala pa sa Mateo Kapitulo 1, versikulo 18 hangtod na sa 23. Nga nagaingon dinhi, ug ang pag-anak kang Jesucristo nahitabo sa ingon niini nga kaagi. Sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kaslunon pa kang Jose, sa wala pa sila mag-usa, siya hingkaplagan nga nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Ug si Jose nga iyang bana, sanglit tao man siyang matarong, og dili buot magpakaulaw kaniya. Nakahuna-huna sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Apan, sa nagpalandong siya sa pagbuhat niini, tan-awa, usa ka manulunda sa Ginoo mitungha kaniya, pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria, kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo, ug igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, ug siya imong paganganlan si Jesus. Kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nag-ingon, tan-awa, usa ka birhen magasamkon ug magaanak ug usa ka bata nga lalaki, ug ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel, nga ang kahulugan mao kini, ang Dios uban kanato. Ang anak sa Dios mao si Kristo. Sumala pa sa Mateo Kapitulo 16 versikulo 16. Nga nagaingon dinhi, si Simon Pedro mitubag nga nag-ingon, ikaw mao ang Kristo, ang anak sa Dios nga buhi. Siya ang gipadala sa amahang langitnon aron motubos sa atong mga sala. Sumala pa sa Juan Kapitulo 3 versikulo 14 hangtod na sa 16. Nga nagaingon dinhi, ug maingon nga ang halas giisa ni Moises didto sa kamingawan. Maingon man usab, kinahanglan igaisa ang anak sa tawo, aron ang tanan nga mosalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. Kay gihigugma gayod sa Dios ang kalibutan, nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak,
aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag, kundili may kinabuhing dayon. O gipang himatudan sa mga apostoles nga si Hesukristo kini siya mao ang matuod nga Dios ug kinabuhing dayon, sumala pa sa 1 Juan kapitulo 5 bersikulo 20. Nga nagaingon dinhi, ug kita sayod nga ang anak sa Dios mianhi ug mihatag kanatog sa labutan sa pag-ila kaniya nga mao ang matuod, ug kita anaa kaniya nga mao ang matuod diha sa iyang anak nga si Hesukristo. Kini siya mao ang matuod nga Dios ug kinabuhi nga dayon. Hinaot unta nga atong masabtan nga ang Dios nga anak mao si Kristo ug ang persona mao si Jesus. Mao nga gitawag siya og Ginoong Hesukristo, ang ikaduhang persona. Sa sunod nga pagpadayag, ato ang isgutan ang ikatulong persona, ang persona sa Espiritu Santo, ang Espiritu sa kamaturan. Aron masubaybayan ang mga video nga among ginahimo alang sa pagpadayag, may tungod sa maayong balita, palihog og tan-aw sa among website www.angespiritusakamaturan.com ug subscribe sa among YouTube channel ug react sa among Facebook page. Contact sa numero 0965-055-9024. Daghang salamat sa inyong panahon.